So si trabaho nimo ato asa ka manguha og imong pang adlaw-adlaw nga galaston? Dadto ko kay ni sideline mabutag mga illegal nga mga lihok so namaligya tag mga illegal nga mga droga. Risko kayo to nga no? Risko kay itong kuan Sir Bernie. Risko kay itong lihok sa kinabuhi. Kay it's a matter of kaning pwede kay kong Oh. ma priso, madakpan ko atong nga panahon. Dadto na dayon nga na kuanta sa illegal nga droga kaning na overdose. Niabot gyud na ba? Niabot na gyud sa punto. Niabot gyud sa punto Oo, nga wala na. naman. Wala naman kaning nibigay naman ang lawas kay siyempre kuha na kay ba kaning dili na pud siya maayo sa kuha kay wala mo kay kaon-kaon. Pinagangster gyud ang imong background ba. Oh. So dadto Sir Bernie ang imong pagka-gangster kay mawala gyud. Labi na kung imong mabati ang presensya sa Ginoo maghilaka gyud ka. Now, kung ganina naka-mention si B. Mike sa mga ahilayan sa una. Oh, kana. Kanilang mo'y isa mo ng that's why ako siyang gikon kay inspiring po ng storya ni. Yes, agree. You were before Brad palaboy gyapon. Palaboy gyapon diri sa Divisoria. Diri sa Divisoria. Sir Bernie. Oh. Jay, what happened Brad? No, when you say palaboy, nganong ingana man imong kinabuhi before? Oh, kay may tungod to siya sa kaning grabing giuyog ko sa tanan nga aspeto sa kinabuhi, Sir Bernie. No? Unang-una, pamilya. Okay. Kay dili man ingon nga kumpleto ang amo ang pamilya kani adto Ah, so nga nay problema, family problems. O murag kaning siyempre ni dako ko nga bulag ko sa ilaha. Okay. Kay palaboy gani. Okay. So mo na siya nga Mga pila edad nimo nga kato nga mga idara kay naa sa mga 12, 13, mga nana. talaga? Wala na. Sa mga Brad, galayas, musukol sa ginikanan. Kanina na ikaduha Oh. nga akong ihisgot. Oh. Ikaduha dayon at the age of 13 years old Oo. na anak ko'y live-in partner. Sayuhan nimo Brad. Inaana na makaingon ko Sir Bernie, grabe gyud kay ang generation Oo. karon nga we would think that it's normal to do Oo. those things no nga in fact dili na day sa normal Oo. nga ato ang ginahimo. So mo to nga rason nga nabulag pud ko mahitungod kay nisulod ko og relasyon nga dili dili kabubuton sa Ginoo. Tapos supak nimo ginikanan na to ba? So pakyud kay Ay, ikaw kay siyempre, pili nimo, gugma na gini. mao na gyud In siya. love na ni. Oh, so ito siya maayo. So ni sukol ka or mura medyo ni suwail kasi mong ginikanan. Kay diri kasi mong kalibin. ko, no. And then ikatulo, biktima mi sa bagyo nga sindong. Ah, okay. So mo na Sir Bernie nga pamilya, balay, love life o personal nako nga issues. Grabe so nga onos na brad. Grabe nga onos na brad. tanan nga Talaga? unsa tawag ani nga aspeto sa kinabuhi nga ato ang ginalig-on dadto ko sa una nga grabe ka guba. So Okay. nisulod kog sayo nga pakigrelasyon at the same time dadto pod ko nahimong lulong sa ginadili nga mga illegal nga mga droga. Kabalo ko ba on that age nung ingana? Kada bang Oh. confused kay ka ba no? Grabe. Wa ka kabalo Di ka kinsa. kabalo kung asa, kung kinsa, padulong, ana. mga tao nga imong kauban. So, nahimo kang ano ba, Palaboy. dependent. Inanay na tabo. Diri sa Wala. street Diri sa Divisoria. Division. Di ako kakatulog sa una katong park ka Sir Bernie. Oh, tama. Di ako kaning hubog na kayo. Kana nga time, Brad. Sa mga gibuhat sa imo ginikanan na nga time. Wala man pud sila ato nga panahon kay naman sila sa Manila busy man kay sila Ah, murag nangita sa pud sila Manila sila. nangita pud sila mga pamaagi siguro nga Mga murag kanya-kanya ta pangita panginabuhi niya brad. oo. Nya ang among balay ato nga gipuy-an nila nga usay ga bisita pud ko kay nakapuyo mi actually Sir Bernie sa evacuation center Tama. nga subdivision gihapon Subdivision, sa mga trapal. social paminaon. Subdivision pero mga mga trapal. trapal. mga trapal nga katong color blue. So grabe nga no. So paano yun ba? Gusto nung pagwag nag-live-in ka. So si trabaho nimo ato, asa ka manguha og imong pang adlaw-adlaw nga galaston? Dadto ko kay ni sideline mabutag mga illegal nga mga lihok so namaligya tag mga illegal nga mga droga. Risko kayo to nga no. Risko kay itong kuan Sir Bernie. Risko kay itong lihok sa kinabuhi. Kay it's a matter of kaning pwede kay kong ma priso, madakpan ko atong nga panahon sa inana nga edad. At the same time, Ano ba to Brad? Nagbarkada mo?
Ana Asam gyud. to tanan. Oh, diyan na to sabay-sabay na lagi. No, so muna mo to akong hugot. Magaling dili pa to si Tatay Digong ato nga time. Mao murag wala pa. Pag sulod niya ato, dadto na din hinay nga kumbaga murag ni sabay buta sa kuan ba. Sabay buta sa panahon But na if to. you don't mind, unsa nga klase ito sa unang nga mga sa unsa nga klase nga bisyo to? Sa kunsa drugs gyud. Mao ba? Shabu. Magaling wa sa kanang murag na naggrabe gyud ato. Unsa yung pinaka-worst Diyan ni na dayon, diyan na din tamo sulod dayon. No? So nahitabo kay broken home, Oo. broken pagyud ang kuan sa relasyon sa family. Pamilya kaya And then niabot pud sa punto nga nagbulag din mi atong ako Imong kalibin. o bulag na mi ato. Oo. And then sa akong kaugalingon, kaning ginalunod na ko akong kaugalingon sa inom, bisyo, ug mga illegal nga mga droga. Oo. Murag it seems so murag nahutdan ako og move ba kung sa chess ba. Sir, Mati na. mati na Mati na. to ang Okay, yeah. kinabuhi ato murag Tama. wa na gyoy ulusot ni ini. No? So kay gipalabian ako akong kaugalingon in the span of ano na niya kani nga mga edad 12, 13, 14, 15, 16. Paspas kayo ang mga kana nga mga tuig mao na siya nga time frame nga nahitabo na sa kuha. Okay. Dungagan bigid Sir Berne, akong mama na ay kondisyon ato sa iyahang murag kaning goiter nga naso. Goiter. Oo. Isa pud to siya nga nakadugang nga mura bakog ng luya sa kuang kinabuhi. Grabe bay kasunod-sunod jud ang kuan bay. Maula. Grabe lagi kayo itong pangitabo. Napangitabo no? Oo nga, unya. Wala pa gid mi balay atong nga mapuy-an. Oo. Among kinaon ato kay murag nangataya na mo ang tiyan ato kay tinapa kada adlaw kaning mga Lagi ba? kabalo ka Sir Bernie nga naay manuroy og sudan dato nga paswapan na lang namo. O swapping na lang dira daw. daw. Kay panghatag pero puro Oo, tinapatanan. tinapa, mga Tinapa na sa noodles. Noodles. Sa may lain dia, muro gyapon no, way lain nga bag-o, puro gyud tanan nga mga itinod ba ito no kay namaguyuban mo ingon ba nga tong panahon na nga ay na mo pamili pero di sad bay lalim po Oo, pila di ka lalim. bulan sige tinapa oy. Ba? So what na mamili kag sudan, paswapan na lang namo. Paswapan na lang niyo, baylo baylota. tinapa, munggos. Monggo sana lang para for a change. Oh, kinahanglan mo po natong change atong time. Grabe bay. So, Grabe ang kung imong ang imagine hitabo, Brad, no, grabe gyud. Personally, Sir Bernie nga 12, pala to 13, 14, 15, 16. Kana nga mga span nga age nga diha gyud ko nga murag trying to find myself kung unsa gyud ang ako ang purpose aning kalibutan. May galing bay wala niabot sa punto sa para sa generation karon nga mang lukso mo na Ay wala. wala mi nagsuggest ana di Wala na mi, maayo oo. pero Wala may galing kato nga time bro. Medyo Wala pod kay murag ang style ato kay murag dadto nako ginalunod akong kaugalingon sa bisyo. okay. Kay murag mo say alternative kunuhay Yeah. nga malimtan ako Yeah. temporarily ang ako ang kahimtang. Yes. Temporary ra gyud nga malimtan kay siyempre malunod ka sa No mga- tapos oo, pag bisyo. mahuwasan na sa ka napabaday gyapon ng Napabalik di man day maong solusyon. So when was the last ang kon din? Ang Dadto na dayon 360. ang turning point. Oh, ang turning point. Game kung sa basketball pag game turning point Oh, na. yeah. Dadto na dayon nga na kuanta sa illegal nga droga kaning na overdose. Niabot yun na ba yun? Niabot na gyud sa punto. Niabot gyud sa punto, wala nga. naman. Wala naman kaning nibigay naman ang lawas kay siyempre kuha na kay ba kaning dili na pud siya maayo sa kuha kay wala mo kay kaon-kaon. Yeah. So nga maligya and so on and so forth. Dadto na pud nga 1 week ha, walay tulog. Isa ka semana. Grabe. Nya kung mukaon ko, tanan ako nga kinaon. Ako yung oh. Ma-remember pa tin mo ng mga Ay, grabe. ma-remember pa lugar nimo to Brad nga Oh, kanang grabe. nakatong grabe na. Ay, kaingon gyud ko nga kuan Pero ba sa ba to Brad, kinabuhi? sa may mga una ni mo to kanang Wala na gyud. Wala na gyud. gyud. Puslan man nga inana, no. So moto nga kay sa una Sir Bernie sa tinuod lang, digi ko gato Ginoo. Kaya para sa ako ang Ginoo. Ini mga pangunahon ba? So dadto na dayon nga na to cut the story short na admit ko. Okay. O siyempre, sa panahon na to sa pag-admit, wa mo gilain mo tabang or mo dool, ako ara gyapong ginikanan, which is ang ako ang mama. Oo. So ni adto siya, nagstorya din mi adto na ay to cut the story short, nakauli na ko sa balay kay kuan ko gi-admit mura gi tambalan ko ba. Okay. Pagabot sa balay, dadto na ko di na nako kaya Sir Bernie. Kaingon gyud ko sa akong nangay ko pa sa ilo sa akong mama. Ako Talaga. sa ilo agay ko. Ana ba? So From the heart gito Brad nga murag ni hilaka gid ko mapasaylo kay ko sa kuang ana gimo inana
And then dadto pud sa ospital sa balik sa tadto kay nakoy na miss nga point. ah. First time pud ko dadto nga nisampit sa Ginoo. Mo ba? Ana ko kay wa ba kay lain makita kay hangad ba ka. Yeah. So ceiling ang lawsa ng ceiling alam na kung kinsay na diya si babaw, di ba? Tama. Ana ko nga Ginoo tabangi ko. Katong nahitabo gid yaw si Lord. Mo lagi ba? Ano, istorya lang ka ba? Gani. Mura ka istorya raw ka ng kwan ba? Lord, tabangi ko. Boss. Ano? Naginana ba? Tabangi ko kay dili na nako ni kaya. Ana lang gud sampit lang gud. So, mo to nga panahon nga Dili pod bay nga ko nga nang Lord. Kung gusto na ko nimo kuha, kuhaan ako. wala pa dala. Dili sa So, kay bata pa biyata. Pili mga baka ni give up ka ba? Oh, Wala sa ka ni give up. I mean, yun lang ka nga tabangi ko. Then, ang akong gihimo instead of giving up, I surrender myself. so that's different, no? Yeah, mo give up kasi mong life. Rather giving up, barag, Lord, ako i-surrender ako. Kaugalingon diya sa imo. I allow you. Surrender means allowing yourself Okay. nga mas nga ang Ginoo mas mamuhat sa mo ang kinabuhi. So, to cut the story short, kalit lang nga dadto sa mo nga napa mi sa saya sa ani nga time Oo. kay relocation man to nga dapit. No, so naay isa ka pamilya na to nga nakita nako nga vibrant kay ba kaning murag kahayag na kahayag bitaw. Ngutan ako, asa ba din mo ng matag Domingo? Hindi pa gid magsaba. Nga. Di ba gin magsaba? Sila nga ba? Di harami, ana. Di harami kay, ana. Sure ba? Uba na ko, ana inyong god may. Kataw-taon, ni saba naman yun. Kaya itong fellowship ato sa una, kay dadto mamunto sa Ayala nga cinema. Oo. So, moto nga, ni ano ko, kato sa server ni, hunaon ni mo, aya pa lugar to nahitabo sa panahon nga ni surrender ko. So meaning by, naagyud siya'y purpose. Dili to sa ingon nga aksidente lang nailhan ako to nga mga tao. Yeah. First time nako to sila nailhan nga Nailhan mga mo, yeah. pamilya. Ana na lang, no? Oh. So mo to nga, next week, uban ko ha. So ako'y nanguruso na, kay murag, nangita na gyud ko, murag, kaning fulfillment ba, nangita na gyud ko, murag something nga mo feel sa mga emptiness sa ako ang kinasudlan. Sige, uban ko ana. Tukat na story short, ni uban ko, na may ganing murag ginatawag nato nga murag worship song server ni. Dato na. Murag nanimbarot akong balahibo kay naagyud ang presensya sa Ginoo ba. So motong naay lyrics ito sa kanta, I need you more than yesterday. Na pa lyrics ito sa kanta. Nanunduman yun mo na, brad, ha? Dumban ako. Tanan nga detalye. Naada to Sir Bernie nga linya, cause I never want to go back to my old life. Grabe, ha? Dadto na. Pag kato nga lyrics sabi ni, wala na, baha na. First time ko nga, grabe na akong hilak. Ato nga panahon. Grabe, sa, no? imong ka kursonada. Lagi. Siyempre, kinagdako, biyata diri sa street sa Divisoria. Lagi. Kaya kani ato, apil-apil man ta ng mga rap battle. So, ay pagka inana nga mga hilig. So, ang imong kuan gyud ana, ang imong karakter ana, isog gyud ka. Yeah, astig yun ang dating na. Astig gyud ka, kay rapper biya ka, kay Lagi. gangster, marang simi. Gangster ka na. Marang simi nana. Parang mas tama na nga term ng pinagangster. Pinagangster gyud ang imong background ba. So, dadto Sir Bernie, ang imong pagka-gangster kay mawala gyud. Labi na kung imong mabati ang presensya sa Ginoo, maghilaka gyud ka. Why maing laki, Brad? Why maing laki? Baliwag yun ka mag-expect, bro, nga murag nagi someone nga ni Hawit sa mga bay. Grabe to. Kaning presensya gyud nga first time ko nakabati ato sa tibuok nako nga existence sa kong kinabuhi. Wala gyud so sama nga ni feel ato sa kong heart nga mura kog gitagaag assurance ato nga time, tagaan kog hope, gitagaan kog bag-o nga future nga hey dili ra ka kutob diha. There is something more ang imong i-try og kaning correct sa imong kinabuhi but this time uban na ang Ginoo. Wow. So ato nga process Sir Bernie ni padayon ko ni apil ko og kaning murag ginatawag nato nga encounter with God retreat. Encounter with God retreat. So I'm speaking here. Gusto mo na, Brad, kanang bisag kinsa pwede mo apil? Pwede. Sa Wala tanan na nga bayad. gusto og kausa. Why bayad? na. Why bayad to? Sa tanan nga gusto nga mausab or kausaban. So nagstorya naman ta ani, number 1, wala gyud tay gi-promote nga religion ani Sir Bernie. Okay. So walay religion nga involved ani, wala say kana lang daan akong iano kay basig moingon nga unsay na religious naman ni nga kan. Lagi. So I am not promoting religion. What I'm sharing to you is what I have experienced when I have my personal. The word is personal relationship with God.
So Tama. Encounter with God Retreat sa Berne for 3 days. Dadto nako nasabtan unsay gibuhat ni Jesus sa cross. Giyon sa niya pagbayad sa atong mga sala, giyon sa unsa ang iyahang kamaayo sa tuwang kinabuhi, kung giyon sa kanya pag turn from darkness into light, from bondage into freedom, from sickness into healing. Tanan. Na mga inana nga mga kuan ba tapos dadto gisubay gipasabot no unsay hinungdan nga no na inato ko. Mga pila ka days na ba eh? Wala Ulo. gyud kay putol. 3 days gyud na sa Sir Berne nga encounter gyud na ang topic gyud dia is Wala po to'y pugsanay nga Wala. kailangan gyud. So ikaw ra gyud. wala So pugsanay. pag-apil mo No. sa day 1, murag mas nakuan Oo. pa ka. So nibalik na sa ka sa day 2. Day 2 no kay siyempre kuan man ang topic kaning ginatawag na to nga progressive ba. Oh. Dapat kani nga topic mo connect siya sa second nga topic. So dadto na mo masabtan asa gikan ang imong fear, asa gikan ang imuhang kaning mga thoughts nga dili maayo. Dadto tanan gisaysay, kumbaga giistudyohan gyud ang kinabuhi sa espirituhanon nga bahin. Kaya Grabe, ano? ang pinaka-concern man gud Sir Bernie sa usa ka tawo is ang atuang spirituality. Kay ang tao man gud na tulo ka part sa tao, body, soul ug spirit. Ah, No, kaning soul na involved na diri atong emotion, ang ato ang mga kaning subconscious nga mga huna-huna sa atong mga past life, na diri tanan sa emotion. So if our body or if our life is governed by kaning soul and body, dili ta maka-overcome sa life. Kay diri pa lang sa soul daan naatay mga maot nga mga experiences, naatay mga kaning emotional entanglement nga sama sa katong imong mga naagian. naagian. So mo na nga, it's hard for us to move on. Itungod ani nga mga butang. Pero diri sa spirituality, spirituality speaking, Oh. diri nagsugod o diri nimo masabtan ang pagsabot nimo sa pulong sa Ginoo. Because ang Bible, mura sa kaning instruction ba? Oh. Nga gihatag sa Ginoo, Bible kani basic instruction before leaving earth. Mura bitaw kaning imong manual sa kinabuhi. Oh. Mura ba og kaning cellphone, kung nakay bago nga cellphone, kung dili ka mo basag manual, di nimo masabtan nga dade kay special feature. So mo na sa akin anad beta na ko tita din sa dayon, di ba? Pero kung mobasa ta sa manual, that's the Wa time kabalo nga naday mga special nga that kung katulod nimo i-press ang button, ano Oo. sa ingani. tinuod. In the same way, mo to atong gisubay, no? Galing ba? No? Teka mo na. Mm. Akong ginatanaw lang ako bro, from a gangster. And this Yes. time, grabe na kay ang pamulong sa Grabe. Ginoo. Now, Praise the Lord. alam mo, kung di na nato ni sigutan kay murag kulang magina Lagi but panahon gyud. kanila akong nakuan. Now you have this building, Hingapi, nga cafe. Unsa magiterm man di ba karon bro pangalan? Hingapi. coffee shop. Coffee shop na yun. siya, No? I heard nga every Sunday murag Yes. ginagamit nimo di lang din ni siya nga ordinary nga coffee shop. Agree. So unsay gabuhaton nimo every So Sunday? every Sunday close ta ng buntag padulong sa 3 p.m. Kaya mag-resume naman ni siya mga 4 p.m. open siya. It's because ato ning gipagamit nga place sa Ginoo para ang mga batan-on maka-experience og transformative nga kinabuhi. So sa style na ba mang-invite? So ang style na we will be experiencing life over a cup of coffee. libre. Libre. Wow. Brewed coffee and then at the same time natay mga snacks diya nga ginagbay. So shoutouts dai Master Pope no na diri karon. Na si Master Pope. So muna nga to ang ginahimo diri sa morning. And then dili lang mao Sir Berne no. Kani po atong buntag natay ginatawag ani nga mga entrepreneurial and professional mindset. So meaning we will be teaching libre gyapon na ang mga speaker na to mga naanay mga biblical nga mga foundations of how to handle business, how to handle Galing, brad. Yes. So natay mga inana nga kuan kalihukan. Mo ginay pinap for me pinaka the best nga itudlo. Is how them to catch the fish, may gala. How to fish. Yes, how to fish. That's the term. Kay di man ni pwede nga sige lang taghatagan ni nila. So every Sunday na ba? Every Sunday there is a location mismo. So for example, na gusto mo appeal, unsa man ka nang na registration? Naay kuan kaning limit nga for 30 packs mag-register ka ahead of time kay dili man pud nato mabuok diri tanan kay So maghimo na butag batch 2. Okay. As much as possible ang tanan ma-educate o at the same time na yung mindset nga dili lang sa pagnegosyo, pagpanarbaho, ang pinaka-priority gyud is ang ato ang Ginoo nga ato ang ginaalagaran, no? Okay, apart from him, we can do nothing man.
No, amo tay mahimo Why are you doing this, Brad? for the purpose of helping the next generation. Kay nga naman, ako ang na-experience, unsa ang kinabuhi nga walay guide nimo. So karon Sir Bernie, natay mga mentor, natay mga tao nga naga-help sa to ang life na mas mo grow pagyud ta in all aspects sa tong life. Very good. Be it in the business area, sa spiritual nga area. So it's good to have mentors as well na nga mo So, tabang gyud sa tuwa. Ang galing nito, Brad. So gihimo ka karong kuan, instrumento karon sa Yes. Ginoo nga to help others and also your negosyo Yeah. nga di ba from nowhere, from walay idea, Mm. tapos nahimong pop-up coffee Yes. shop lang na karon na kay ani soon na kay mga branches po dito Yes. sa uptown ng Uptown, Guban pa. Uban. So Hinahinay at na. least Brad imo ning ginagamit sa Dedicated may din mo siya. pong instrumento. Number 2, pay it forward also Yes. sa gibuhat sa Ginoo sa imong life, no? Mm. Nga mahimo po kang inspirasyon sa uban. Kay I know presa ato karon ay naminaw ron ay nagtanaw. Bisa pag Agree. lalay sa 100 Brad or sa 500 na lang kay isa Yes. nga ma-move nalay isa diha nga Nga imo mulihok. ma-inspire by okay na kay na ba. Agree. Agree. Wala gyud ko na, ka Sir kabalo ba sa usa ka bulig nga saging na gyud ay isa diha Ben. nga Na, wa kasabot sa iyang sa ko saging mo ko opinya. Ay nga na bay. na. And walay lain hopefully Ah. pre ani karon sa tong gibuhat nag-podcast ta naminaw karon or nagtan-aw karon. Ah, Usa na tong gusto nga kana pa bisag isa lang ka diha or duha lang ka diha. Hopefully natandog ka namo karon. yes. Agree. No, you know, it's not yet the end of the world. Yes. It's Or never too late It's to never start. too late. Or maybe naman kay murag grabe nga gibati ron nga hardships. Baka gitistingan lang ka or giprepara lang ka. Yes. Tanan nga mga kaagi actually sa tong kinabuhi. It's a preparation for you to create a breakthrough sa imong life. So, apil na siya. Lakip na siya sa Huwag imong maging life. mahinang nila lang no, sa mansan mo. Ika nga, Sir Bernie, your present situation is not your final destination. Yeah. Kung unsa man galing na ang imuhang present nga giagian karon, that's not your final destination. Gipaagi lang ka diya because God is still molding you in the person that He wants you to be. Nagbulag lang galing mo. Abi nimo kinagawal na. Diyan na yan. Mo lagi na kay usay man good, ginahimo nato ang taong kalibutan Yun. without us knowing nga na ay nagsakripisyo siyang kinabuhi para maluwas ta aning kalibutan. Ang gangster noon, pastor na ngayon. Brad, Praise the Lord. invite them Yes. sa Hingapi. And Oh, again, no problem. congratulations from online to pop-up and now you Shop. have a very good shop. Yes. And puhon napa kay mga branches coming. Ah, And di lang ni basta nga shop, nahimo pag mo siyang instrumento or venue venue para makatabang pa sa uban, To give makalikaw hope. sa uban, to give hope. sa mga Yeah. batanon, sa mga entrepreneur nga mga batanon, where to start or negosyante na kadaan, how to scale up your business. Yeah. So, ano na, for free. So, everything is for free. So Okay? Brad, unsay Facebook then asa ni imong kuan diri, imong shop diri? Okay, so to ang Facebook page, Hingapi, HINGAPI. Mhm. Napod tayo hingapi.cdo sa Instagram. Instagram. And then, to ang physical nga Hingapi shop karon located na siya sa Corales Street, Corales Hayes. Kana sa Corales kilid Hayes man na, Corales din dire nga dalan. Straight ra gyud ka diya sa Xavier nga dalan kanang Or diri mas dol sa Pico. Mas dol sa Pico sa una. Pico diya sa una. Okay. So ang atong ikaduha nga branch which is kaning diya sa Tumasaco, kuana na siya diya kaning curbside pick up Okay. and ano ra pud siya kaning mga for deliveries nato. Walay Okay. food dato ang atong food diri ra sa to ang main nga branch. And then Okay. napod tay pop up nga katong motor nga Motor. sidecar So, na napagyapo pop-up na? nga side na sa uptown. Okay. And then, so, karon na ay murag kuan katong sa Xavier na ay murag event dito sa atong mga mga high school unsa to. Basta na ay something nga event kay gasulod gyapon tag mga school. Okay. So pwede gyapon mi ninyo i-invite if na may mga events sa inyong mga school or we also serve kaning mga catering na to ang mga services. Okay. Sa na kay dibu, na kay kaning wedding or whatsoever nga mga occasions sa inyong life. Alright. Na pwede na to nga maka-provide ta ana at a very
minimum nga rate lang pod nga makatabang pud ta sa uban. If they want to join, Brad, your every Sunday nga mga... Kana. Sabay term na ninyo. Community. Community. Oh, wala siya kuan sa Bernie, wala siya pangalan sa church, wala siya yeah. kuan. It's just a community. Yeah, kung experiencing inquire sila of they want to join, paano ba yan? if you want to join, you can actually DM us in our page. Okay. And then ano man pud may nag-poster. Okay. Sir Bernie. So for the first 30 packs nga mag-join. So lista mo daan kay open kaayo ni siya sa pag-abang sa mga generation nga nanginahanglan sa paglambo sa kinabuhi. My office will support that, Brad. Agree. Wapo kayo na, Brad. Power Wapo kayo, Sir Bernie. From Wapo kayo. your word, Oh, yeah. nga Sir Bernie is able to support Tanan. aning movement. Kaya nakita po nato ang Dili na pamulitika. Dili. I mean, Pure na just sa really, nga intention. Wapo kayo na siya. Bisan pag wala ka sa politika, inana naman gyud ka daan sa una pa lang no. Basta ang atong kasing-kasing dia gyud pure gyud sa pagtabang o sa paghimong mga kahimuan. Again, Bakapan gyud na siya sa kahimuan pud sa Ginoo. again, congratulations, P. Mike. Salamat. Thank you kayo. also for inviting us here. Yes. And grabe. ana dili ni last time nga magstorya ta. Yes, daghan pag mga Dagan panahon. pa tayo istorya. Mga Ikaw kalambuan. Tapos di na lang ko nila ngayon itong istorya kay nibugnaw na nga akong sabaw. Nahimo ng ice ramen. Please ang mga katong mga first time katong wala pa naka-follow sa among group sa Bitok Bitok podcast listeners naming group. Tapos sa Spotify Oh. Bitok Bitok podcast o sa YouTube napoy Bitok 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 University channel. Alright, Yes. daghang salamat. Thank you, brother. Dagan salamat. Thank you.